Time check, it's 11:45. So it's a 3:45 in the afternoon. Wa pa ko iligo. Nya manghinlo pa ko rin manilhig pa ko nakapanilhig. Isa ha, to sang i-off ang ato ang data para way magsinamok. So it's 3:45 or it's a 3:45 in the afternoon. Pa ko iligo, pa ko makapanilhig, pero manilhig ko ini kahuman akong video. Kaya naata dire Tanduay Ram. Dito natay ka ng suka nga daghag sili. Mo na siya ang ko ano sukang pinakurat. Sukang pinakurat. Ita mo bitaw kag hubag-hubagan sa kakurat tungod sa kahalang. Sukang pinakurat, as in super duper yummy ganan. It's my favorite. Pero marag mas lami siguro og gipusa ning sili ani no. Then apay kaduha. So, na siya sili na ay ahos o marag sili o ahos or kuan kanang luya marag sili ahos o luya sukang pinakurat dami na siya gamiton o kanang bitaw kanang mga sinugbang isda, sinugbang baboy or kanang na mga buwad marag wala po ko katanaw sa camera, katanaw na po ko sa screen, katanaw ko sa akong kaugalingon nga. Maot. What? Kuan, dami na siya sawsawan o kanagain ka ng mga sinugbang isda, sinugbang baboy, buwad, or kanang sa pang ubang nga mga pinirito or kanang mga pinapagtong bitaw nga mga pagkaprito. As in the best. Oh my god, nayabaan ko. Manghinlo sa ako. Wahoo! Welcome to our kitchen, sa among dirty kitchen. So, hugaw nga kusina. Mabay Bisaya na. Hugaw nga kusina. So, naaming kanang gabi. Saan ni tawag ani gabi? Gabi ni siya mga besh. Gabi. May Sharon Coneta, anak mo ni siya mga gabi ducks, no? Your favorite, my favorite, our favorite. So, galuto ang akong papa o kanang tiil sa baboy bitaw. Pero, di ko sure o dako ba ito siya. Wow! Mo ni siya! Ngayang latan. Excited na kayo ko. Pero wala pa siya gitimplahan. Wala pa po siya gipambutangan o kanang mga sa tawag na, kanang mga dahon-dahon or like mga petchay. Wala pa niya siya sa guli. Pero iyan ang gitimplahan. So excited na mukhaon sa tiil sa baboy. Ganahan ba ko ba nga tiil sa baboy? A few moments later. Yang lakaw man sila. Nisabat man sila og pangaji dito sa kuan Lourdes sa Candesag. Kuan nagud po siya kanang barrio diri sa Lobok. Yakong gitugon nga ako daw siyang kuraw-kurawon kay bisig mutapot ko mga gabi. Nani siya gabi. Ay nani kalabasa oh. Wow, may kalabasa! Yes! So excited! Oh my God, dami ko mani. Uy! Oh my God! Galaway ko! Lord! Kakanunan ako. Pintag magabi na. Lata na siya, oh. Lata na ba? Oh my God! Oh my God! Lata na siya. Lata na! Gee! Oh my God, lata na. Para nakalata sa imo, ha? Para nakalata sa mukha, eh. Oh my gosh! Oy. Kini ang ako kini sa akong mama, o kini sa akong papa. Kami ra man tulo na diri sa among balay. Sakto ha gid no. This is mine. Ay di kiri ako kini unod. Kini sa akong mama, kiri ako
Kung asili daghang unod mo ako then kari sa akong papa kay magbukog, ganahan na siyang bukog. So ako mama, ako then sa akong amahan. Then ang sabaw, magbahin ni sa sabaw. Wala na kayo siya isiga, kay lata naman siya. Ang gitugon sa akong papa is kuraw-kurawon na lang siya, dili na dungagan o kalayo. So ako na lang siyang kuraw-kurawon let's say every 15 minutes, pamalit lang po sila dayon. So mo pati first ako nga kuraw, then dili na ko dungagan o kalayo, kay lata na siya kaayo. And then inig-ulit niya iyang timplahan, and then inigagabi, mo na siyang kanon. Yippee, yippee, yippee. A few moments later.
Ang unod siya kaayo. Part ni dapit sa tiil man, no? Unod kaayo. Lamian dyan mo. Humok. O yummy-licious. Yummy, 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 yummy. Nga unta. Makisayaw, makihataw, kauban si DJ Jeffrey Cabalo in the mix. 2,000 years later.